Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gipasakay dayon ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna ngadto sa Betsaida nga didto sa tabok sa lanaw. Gipapauli usab niya ang mga tao. Tapos siya makapanamilit sa iyang mga tinun-an, mitunga siya sa usa ka bungtod aron pagampo. Pagkasaumsom gayod, ang sakayan didto na sa taliwala sa lanaw ug si Jesus nag-inusara sa bungtod. Nakita niya ang iyang mga tinun-an nga naglisod sa ilang paggaod kay sungsungon man ang hangin. Sa pagkakaadlaw na giadto sila ni Jesus nga naglakaw sa tubig. Mulabay lang unta siya kanila apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa tubig, naghunahuna sila nga kadto usa ka multo. Busa na niyagit sila tungod sa kahadlok. Apan mingon dayon si Jesus kanila, ayaw kamo kahadlok, salig kamo, ako kini. Unya misakay siya sa sakayan uban kanila ug milurang ang hangin. Nahibulong pag-ayo ang iyang mga tinun-an ug naglibog sa nahitabo. Wala sila makasabot sa kahulugan sa milagro sa paan. Ang ilang hunahuna wala makatugkad ni adto. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Padayon nga gibasa nato ang sulat ni San Juan, 1 John chapter 4, nga naghisgot unsao nato pagpuyo isip mga anak sa Dios. Niya ang sentro mao gyud ang paghigugmaay. Niya ang nahigugma kuno matud pa ni San Juan, kung mahigugma ta sa atong isig katao, ang gugma sa Dios mupuyo din hinato ug mahingpit ang atong gugma. Kaya kanigong atong gugma usahay kanang on and off ba? Pareha nang gugma gud sa bana ug sa asawa. Sige mo gakos-gakos diha, I love you, nya ini kahuman, away. Pisti na sad, buang, ano? Nya ikataod-taoran na sad, gakos-gakos na sad, love you na sad, ikahuman na sad, inatay kang pistiha ka, panuwaya ka, anak na sad. Kabantay mo, anak. Kung ang ato lang yung gugmang tawhanon ba, anha ra kita kutob diha. Mura tagasayang satsa bitaw, abanti, atras, tuyok naman. Hindi kita ka-forward ba? Mao na, gakinahanglan ta nga musud sad ang gugma sa Ginoo nato, nya mahingpit dayon ang atong gugma. Unsa may timaan nga nahingpit ang atong gugma, matod pa diri ni San Juan, walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa kahadlok. Nilingian na imong tupad. Ing na di ka mahadlok mamatay. Ing na kano. Di ka mahadlok mamatay. Ing na. Lingian. Niya og mahadlok gani, wa pa na siya mahigugma. Pasabot ang gugmas Ginoo diha niya, wa mahingpit. Mao bitang mag-away ng banag asawa, mag-away ng managsilingan, hasta gani ming mga pari mag-away, naa man gud ng kahadlok. Oh, nanglitan makig-away ko sa akong kaubang pari, awayon ako sa Father Arnel kay ngano man ko matay maunahan ko sa kolekta nida. Hadlok man ko maunhas kolekta. Di awayon ako. Di ba? Kana ding asawa mangaway sa silingan kay gidudahan niyang kabit sa iyang bana, nahadlok man kang maunhan sa schedule.
Suko kasi iyang kabit. No? Nahadlo ka, mawagtangag bana. Gana din mga saba kasi imong anak. Kasagaran anak, kahadlok mo na. Nganong imo man kasaban, di mo eskwela. Ngano man, hadlok kang dili o niya. Maayo ang iyang kaugmaon. O, di ba? Mahagbong o niya. Ay, di man kamudawat nga mahagbong. Di na makakahigugmang hagbong. O, nakanabitan na mo dool ako, magluha-luha yung mata ba? Padir, ang akong anak, nausab gyud. Ano? Sukad lang yung ni Asinso, padir, di naman mo ilan akong iyang inahan. Ako'y nagpa-eskwela niya, ako'y nagpadako niya. Karon padir, purti naman yung grabiha. Nadagid ang iyang asawa, padir, kanak iyang asawa. Kabuutan gid na akong anak, karon di naman mo ilan ako, tungod gid ang asawa nako. Sayon na kay na. Saan man pa din ako, higugmaag una ang asawa. Isang saan man paghigugma nako, imong alagaran, ada singhagan ako pa dire. Nako, alagarin ang kusog maninghag. Di ba? Dili ka kaalagad ng kusog maninghag. Dili o pwede? Pwede kayo. Kusog nung ka na manugo, ka ng kusog maninghag. Kusog ka na manugo eh. Pero kung ang imong gikalipay karon mao ang pag-alagad niya, bunga sa imong gugma, malipay kag singhagan ka. Nga naman, moingon dayon ka, salamat, makaproyba gyud ko ani niya nga nahigugma ko niya nga way kondisyon. Di ba? Kanang di ka mahadlok singhagan ba? Di ka mahadlok daog-daogon, di ka mahadlok pasakitan. Sayon kay higugmaon ang tao. Sakto dili. Kuha lagi ng kahadlok. Tanawa ang mga apostoles, gatungtong paganig sakayan, porting hadloka kay dagko kayong baon. Si Kristo way sakayan, gilakaw lang tubig. Ang mga apostoles, mga mananagat pa to, daghan pa gid sila. Porting hadloka kay porting dagkuas baon. Nya gatungtong pagsakayan. Si Jesus galakaw sa tubig, wa lang. Nga naman, nawa man kahadlok ni Kristo, wa man siya kahadlok. Kamo, di mo mahadlok ron, malusno ni mulinog ni Rukalit. Hadlok mo, dili. Malusno na diha dapita ba, maibilin, dirira. Di mo mahadlok ka na. Managan mo klaro ang mga naong ninyo. Mao na, wa magot ta mahigugma. Og nganong makawagtang mas kahadlok ang gugma. Kay matod palagi ni San Juan, ang Dios gugma. Walay kahadlok diha sa Dios. Kay ngano man, naa niya ang tanang gahom. Naa niya ang tanang kinabuhi. Way kamatayon diha sa Dios. Way sakit diha sa Dios. Way kasakit diha sa Dios. Una ang Dios way kahadlok. Kay perfect man siya. Unya kung maghigugma ay ta, musod ang perfect kaninato, mawasan ang kahadlok. Distingyo, huwag nakaroy gikahadlokan nga tao. Kisa maroy taong imong gikahadlokan. Una-una ako no be. Kana bang urang muhatag ni mong kahadlok or kabalaka, kisa mo ng tawhana, nauna. Niya humanda yon, higugma siya. Nang litan imo ng bana. Hadlok kay kas imong bana nga masakit kay buutan kayo. Higugmaa siya, Lord, I love my husband unconditionally. Ana. Unsa may sunod nimong buhaton? Og nahigugma kas imong husband. Ha? Kung tinuod jud kang nahigugma sa imong husband ba? Unsa imong buhaton? Hindi mo kamao. Imo na siyang sikitan, imo nang hatagan sa maayong tanan nga makalipay niya, imong ihatag niya. Ya inighatag nimo anang tanan nga makalipay niya, unsa may mosunod mahitabo nimo? Malipay ka, masatisfied ka. Inig ka satisfied nimo, moingon din ka, wala na akong hahanapin pa. Pwede na ko mamatay. Ana. Di kung pwede kang mamatay,
pwede sa na mamatay imong bana sa okay ra gyud kay lipay na kay ko gitagaan kog higayon sa Ginoo nga makasikit sa akong pinangga nga bana. Oh, di ba? Mawagi na imong kahadlok na pero moingon gani ka ako gining sikitan akong bana kay basig mangita ni glain ni panuway mangita nani mong kabalaka adi jud ka masatisfy ngano man naaman ni mudaan ang kabalaka. Oh, na siya problema dia. Pragod aning parokya dinhi, kanindot aning parokya karon para nako first gunin akong parokya. Ana. Pero bisag balhinon pa ko ugma dayon, mulakaw ra jud kong magtaghoy-taghoy. Nga naman, nakahigugma naman ko ninyo. I gave my best. Though my best is not good enough. Ana, kanamang ang nahigugma man gud muhatag gina sa tanan nga iyang gihuna-huna nga maayo. Nya the more nga muhatag ka sa imong best nga kaayo sa usa ka taong imong gihigugma, ang mahitabo masatisfied kag maayo. Wala nay lugar ang kabalaka. Muna kasagaran Dios nahigugma sama ni Santa Monica, nahigugma kay siya ni San Agustin. Ni resulta man gyud nga si Agustin nahimong Katoliko. Purting lipaya ni Monica nga nahimong Katoliko, nahimo pag yung pari ni samot na Diyos Monica nga purti na yung lipaya. Hapit na ordinahi pagkapari si Agustin, dikon pa man siya to, nasakit man na ang iyang inahan. Nya ga-travel para ba sila padong sa ilang lugar dito sa Tagaste, Africa. Diha sila tong gamayng island ni stopover. Ingon des Monica dong mamatay na biya kurong taod-taod. Ingon ang Ginoo, ingon si Agustin, ma, ibaw man dyan kong suod kay mos Ginoo, hangiw asang Ginoo maoy nga makaabot ka sa akong ordinasyon. Nya adto sa dunta ka sa ato ilubong. Unsay tubag ni Monica, dong sa akong kalipay pagkakita nga nahimo kang pari o nahimo na kang dikon, murag wa na koy angay pangayoon sa Ginoo. Wa na gani ko nahibaw nganong buhi pa ko karon. Grabiha di aning kalipay nga gikas gugma no, makapawagtang Diyos kahadlok sa kamatayon. Munang niingon dayos Monica, pasagdig asa ang akong lawas ilubong. Ang importante maghiusa ta dito sa langit kay adto ko magpaabot nimo dito. Oh, nahitabo gis Agustin to ana sa ros langit. Kawa di mong tuong na langit. Mao na gito'y perfection sa gugma ang langit. Munang kung doon na kay gihigugma dadas langit. Diya bitay matso kay laki nagpabunyag diri, tulo na kabuk ilang anak, walang gyapoy kasal. Ingon dayon kon, ikaw dong ba nahigugma ka ni imong asawa? Padir, I love my wife very much. Naku asa man nimo siya dadon, langit o impierno? Sa langit padir. Nakuha man nimo pakasli. Awa pa sa gumiandam padir gud, gumiandam. Nako, kwarta de mong gibasihan aron imo ni siyang higugmaon. Punta mo anis impierno. Nako ikaw day mukuyog ka anis impierno ning laki. So di ko mukuyog pa daw ako buwagi. Tutok na kong laki ba? Tutok na ko. Buwagi na kay dadon ka anis impierno. Tulo na kabuk imong higot ay padong sa impierno. Karon inigula ni punan na sa ni para ikaupat. Di ba? Anong dadoon man animo sa impierno ng imong gihigugma? Di man animo pakaslan? Sa may gusto nimong mahitabuan na imong gihigugma nga mag-antos mong duha dito sa impierno? Di ba? Nadatang na imo text na ko usahay mo komedya ba? Pader, I miss you. Nako, nindotang dado sa impierno Lord, di lang ni nako dado sa impierno. Nganong madawa sa impierno? Di man ko kapakasal niya. Nya akong ingnon sa I miss you to. Moingon gitong siyo. Kumbati dayon. Oy, padong sa impierno. Diha bita ko nakitaan sa post ba nga ang suod lagod online lang ba nga suod-suod nagkugos og bata nga cute kay nako hala ka cute sa bata siya gusto ka pader nako ngano man sa tagaan ti ka nako oy ya pag human sa nakog off nako bitaw no nindo ta ka no. Pero mao lagi dadon na natos impierno. Makikuyog ko na sa impierno o ako'y dado sa impierno tungod lang anang bata.
Luos naman lagi mong pangusian na inyong bata gani, luos mo panghapakan na inyong bata niya mo na lang na makapa-impierno nako. Pero ingon sila nindot kuno na himuon ambot lang okay ba. Pero mao na usahay makalimuta tungod kay ang nagpatigbabaw nato mao na ang atong tawhanong gugma. Kinahanglan pasudlon yun ang Diyos nung gugma. Unsaon maghigugmaay kita way kondisyon, way reklamuhay, higugmaay yun. Sige, lingiyay mong tupad. I love you without condition. Sige na. Sige na. Wagi klaro. Hilas mo. Hilasan mo no. Mo na mga yawanon magun mo. Sige, nanindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa gugma, paglaom o pagtuo, mudangop kita sa atong mahigugmaong amahan sa tanan atong panginahanglan ug muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan nga magpadayon siya sa pagtubo og mamahimong sumbanan sa kaangayan, gugma ug kamatuoran sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga ang mga nangulo niini makasinati na sa gugma ug kaayo sa Dios aron ila kining mapaambit sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang niadtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalitdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makabaton na sila sa kalinaw ug kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit ng Amahan, dawata kining amo mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.